Kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 26, giuluhan og ang iyang kapasikaran. Ang atong teksto makita sa Buhat 26:18. Nagaingon, aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diya sa mga nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Kapaglaom, sa milabay nga mga panahon, daghan na kaayo ko og natambungan nga mga women's retreat matod pa ni Elizabeth. Usahay, adunay usa gayud nga mulabaw tungod sa buluhaton nga dili gayud nako malimtan bisan dugay na kaayo. Usa ni adto nga maong mga okasyon mao ang tanang mga babaye gihatagan og gamayng papel nga ilang sulatan sa una nga letra sa sala nga bugat kaayo sa ilang kasing-kasing o nga gusto nila nga itugyan sa Dios aron mahatagan og pasalo pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Unya mitindog kami nga tanan og gibutang ang among mga papel sa usa ka krus aron pamalandungon ang maong paghinusol og pagbuhi sa sala. Epektibo kaayo kadto, daghang mga babae ang mibati nga nakuhaan sila og lulan sa ilang mga abaga. Ang sala bugat ug daghan ang nagpuyo ilalom sa panganod sa sala ug kaulaw. Sa ikatulong okasyon, diin gisaysa sa libro sa Buhat 26:1 taman sa 23, ang pagkakabig ug paghatag og tahas kang Pablo didto sa adalan paingon sa Damasco. Si Pablo na mahayag nga ang kapasayloan sa mga sala pinaagi sa pagtuo kang Hesus mao ang kinauyukan nga ideya sa kun unsay gikasugo kaniya nga imantala. Aron sa pagbuka sa iyang mga mata, aron sila managpamalik gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag o gikan sa kagamhanan ni Satanas ngadto sa Dios, aron mapasaylo ang ilang mga sala o managdawat sila sa ilang bahin diya sa mga nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Kini usa ka gisubli nga motibo sa mga pulong ni Hesus nga gi-record ni Lucas kay ang sama nga sugo gihatag usab ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an sa katapusang kapitulo sa Ebanghelyo ni Lucas. Sa ingon niini nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud mag-antos og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay ug nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Sa pagpadayon, gipatugbaw ni Pablo nga agi og dugang sa kapasayloan adoy na usa ka sigurado nga panulundon alang ni adtong mga nabalaan pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Gipatugbaw ni Kristo nga kini sila gipaila nga gilahi o giblaan. Dili tungod kay sila walay sala o hingpit, kundi pinaagi sa pagtuo kanako. Kini nga kapasikaran sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa pagtuo diha sa sakripisyo ni Hesus mao ang kinauyukan nga mensahe sa Kristohanong Iglesia. Kapag laom, ang resulta sa pagdawat sa iyang pagpasaylo mao usa ka dili sa angayan apan sigurado nga walay katapusang panulundon. Ibutang ang imong mga sala diha sa iyang cross ug pagpuyo diha sa kahayag ug sa kalipay sa imong walay katapusang kaluwasan. Mag-apo kita. Diyos ug may gugmaon na mo nga man sa langit, salamat sa kapasayloan sa among mga sala. Pinaagi sa among pagtuo kang Kristo nga maoy nagpakamatay aron kaming tanan tubson ug igabalik sa imong tilan. Tabangi kami Ginoo magmapadayunon sa among pagtuo kaniya sa ngalan ni Hesus. Amen.